Davao City Mayor Rodrigo Duterte misulti nga sikupon ang mga ginikanan sa mga batang makitang nangatug sa kadalanan sa syudad. Ang mayor nibutyag sa iyang programang Gikan sa Masa para sa Masa kagahapon nga pangitaan niya og kapuy-an ang mga bata samtang ang iyang ipadakop ang mga ginikanan sa mga bata. Gibutyag sa mayor nga ang maong kamanduan human sa pagkasikop sa mga ginikanan sa tulo ka mga batang nakit-ang nangatug sa sidewalk sa Loyola Street, Barrio Obrero niadtong Huwebes. Sigon sa mayor nga hinaot magsilbing warning ngadto sa ubang mga ginikanan ang pagkasikop sa mga ginikanan sa mga bata. Nagpatawag sab og command conference ang mayor kagahapon kauban ang mga barangay captains aron storyahan ang mga lakang batok sa mga minor de edad nga mga bata nga makit-ang nangatug sa kadalanan matag gabii. Sulti ni Duterte ngadto sa mga ginikanan nga kung dili sila makahimong protektahan ang ilang mga anak, gamito niya ang balaod aron hatagan ang gobyerno og kustodiya sa mga giabandonang mga bata.